Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Nagluto mi karon sa kamuti. Na ako'y napalit na kamuti, among gilutuan gamay. Gikan na dito sa akong igagaw. Akong napalit dagtong aging adlaw. Nya gihatod ka gahapon. Ato na siguro tong hawason. Luto na siguro to, babe. Ako na siniguro niya daw itong kanyo. Asa? Ako itong balik. Ato nang hawason kay luto na Itong siguro to basket si. na yan Ha? Itong basket ang tulo. Hindi, amit tong basket di. Ama ng basket. Amo ng hawason kay luto na siguro to Tulo ito, big. Nya sa may paris to. Ay, isda na. Isda ra. Ang gusto mo? Kanin na lang ho. Napamay tam-isan na ni Bib. Ay, subahali na. Lindot ni siya sugbahon. Nakanain na. Dili ako kaon dani. Ikaw ra. Ha? Nya ang ako kaning isda. Nay gigaw sa mga isda na wala. Ha? Iring. Dara oh, humuli oh. Kaya ato ng sugbahon. Daw kani. Oh, humuli sad na kay ako na Ako sa bawon ang ako niya sagulan ako sa kuan kangkong kay napamay kangkong dadto. Muy atong isagol ang iya ha. Katurang kuan pusit na sinugba. Sinugba or ato nang adobohon. Kay wala ra bay uling, ha? Adobo ra? Adobohon ra daw kuno niya. Kay wa may uling gud sa diri. Niya ang kahoy dali ra bay kaayo agka ugpas. Gani ugpas na oh, tanawa. Nya karon ato na ning hawason. Kay luto na ni siya mga manang. Kay basig malata na himunig maayo. Hawa toy, hawa. Na. Hawa toy. Titoy, nagniwang ning isa ka itoy okay, nasakit na siya. Hala, luto na judi ay. Luto na nga lata. Mga din ta ha, kinsay gusto mo kaon og kamuti diha, kaon ta. Ala. Agay. Nadugmok na day. Nalata na manggod siya oh. Nalata na bayot. Dani na nato na ibutang oy. Kuha na lang kong kutsara siguro kay o kanina lang na. Lata na. Agay. Ang lami ipares kuno dani bulad or mantika sa humba. Wa may mantika sa humba. So parisan lang nato ni siya kape. Kape lami pud sad ipares dani kape. Nagulan ka ganiha guys. Niundag na pud, niulan na pud. Sige ulan-ulan diri sa amua. Pero wala may bagyo hinuon. Nalata gyud ang ilalom oh tan-awa. Pangit pag lata kay na tan-awa. Pangit kanon kung lata. May gani kay ato nang gihawas mga manang. Kay kung nato ni hawasa magsamot ni siya ka lata. Kung na mabilin dani, maurasan ni ang akong ipanihapon. Kaon dayon ta dayon mga manang. Hawa toy. Hawa. Pilo. Gawas lang ka ng kwan. Nagkuan di ay? Bansa? Ayan, siya. Sisa pa di? Ay, nahawa ka po na. Adobohan na lang na ako. Tungaan na lang ni siya, babe, pag adobo. Or huruto ni mo. Huruto na Ang kaning isa, sa isda, kuan ako danig duha ka buok. Daram, di mo mau? Humok na oh. Ang matambak kuan, kaning nga isda. Kanaw. Gilutuan na ni mo ang kuan da. Una. Kanina lang isa ako balik na sarit. Katong isda akong butangan sa kangkong. Napamay dahon dagto madaginot. Nagulan manggod niya wa ko nagtiwas pag panilhig. Kani dani wala ni siya nag-ayo dani kay ngano giduan-duaan magud ni sa mga itoy. Nya karon ato ning utipon ang dahon dani kay pwede pa man ni siya. Naanatay kangkong nakuha, aton nanay ni siyang sabawon. Atong isaguldan ni isda. Ditungtong naman dahil niya ang isda ato sa ning hugasan. Yan ito yung mga tugno na kung mga Sala na.
Kana. Ano? Bas, kalang. Ang kari dani oh. Tuligi po sa dani oh. Ibabaw. Mana po na, tik na ko na. Kuwan na. Okay. Ano? Ato nang ilunod ang kuan, atong kangkong. Kay nagbukal na ang atong giluto na isda. Ato sa nikwaon ang bula-bula. Kani siya. Pagsabaw na adjud ni ingani oh. Labi na og karning baboy. Kani ato ni siyang kuhaon. Wala na panakot-panakot ang atong giluto na isda. Idiretso na nato ni siya pag butang ang atong kangkong. Asin ra daw bitsin guys, lami na ni siya. Ang importante luto og dili ta mga hilo. Unsaon man nato nang daghan kaayog panakot-panakot, lamas-lamas diha maura gihapon pintaha. Maura gihapon lamia. So dili lang ni nato siya lataon kay pangit pag malata. Half cook lang gihapon sa siya. Lami na dayon kaayo ang atong kaon pare sa atong kamuti. Agay na mana nahuman ako og panilhig diri sa silong, limpyo na. Wala na yung mga sagbot-sagbot nga mga dahon. Ya karon magkaon namin ni Sherwin. Diretso na din siya panhapon guys. Paniod to dala panhapon. Lami kayo ang atong sudan karon for today's video. Ang kay Sherwin, di ara pusit ang iyaha niya sa kuha kani sabaw nga naay kangkong. Murag nalata ni ang kuan ba? Kangkong. Hugas at tagkamot kay magkinamot rata karon kay saging baya ang atong kuan. Pasaging kamuti ang atong kanon mga manang. Ngaon na dayon ta. Ali na. Nasa ka? Agoy kagana ba gidani. Sige na, ali na. Unsa man agpalit ko kuan? Tanduay? Inom ta duha? Inom toy. Tanduay inom ta duha, mangaon na ta guys. Unsa man agkaon kag kanon or kanira imong kamuti? Kamuti ra di ay ang iyaha. Diretso naman ni panhapon. Diretso na ni panhapon guys.
Gutom ko. Kay lami ang atong food karon. Char. O hinayon ni mo ni pagkuan ha. Ang kani hinayon ni mo ni pagbira kay kuan siya. Magisi ng floor mat. Sus bag-o pa niya magisi. Puno na mahal. Sige na, ikaw na ta. Ngaw na ta guys. Be? Sakto ra sa timpla. Pero wala ni siya kuan panakot. Pero okay ra eh. Nalay asin, nalay bitsin. Lami na ang atong kaon. Mga unat ba? Dani ato bang? Hindi na kay para ato bang ta. Mga on, panyapon. Diretso na ni panyapon ang mga guys. Nya tamis ang kamuti. Dito ni sa ilahan nila ni 500 akong gipalit nya kay nagkuwang man ang ilahang gihatod. Bali 400 na ni siya nya to apay daghan dadto. Hala mga unta guys. Tamis ang kamuti. Gibrahin na to yung baka. Gibrahin na niyang baka. Unsa man daghan pa ng bahog diha? Ang subong sa karoon. Tama na karon? Hmm. Gamay na diyan? Da, nangabot. Ha? 5 ba ay 4 ba gani? Ganyan. Kahit bangos na ha. Saan bangus? Subahan so. Ang miro na bahugan na. Pero dairing. Humana si Sherwin og kaon, ako humana pud sad ko kaon. Busog match kaayo, naapay kamuti nga na bilin. Daghan kayong salamat guys. Sa inyong tanan, daghan kayong salamat sa mga suporta ninyo sa amo ni Sherwin. Daghan kaayong salamat. Wala na lang ko nagdayon pag adto sa ilahan ni Madam Brenda. Nya kay nagchat malagi si Kuan, Jen Bulag Vlog. Nayon siya nga ipaadto dito kay siya ra daw bahala. No? Nya. Wala na lang ko nagdayon pag adto kay nagulan magudsad ka gani ha. Nya. Makalaay magud ning ulan good. Labi na og nakay plano nya mo ulan. Makalaay. Nya ni undang raman pud sad ang ulan noon. Nya malagi to nga na lang ko nagdayon, naglungag na lang noon mi og kamuti. Nya nangaon dayon. Solve na ang panihapon. Daghan salamat guys sa inyong tanan, sa mga suporta niyo sa amua. Daghan salamat sa inyong tanan. Ug diri ra siguro ko taman. I love you so much guys. Bye.